Maayong buntag sa tanan. It's salamat sa Ginoo no na naanapuntay bag-o na Sunday na iyang gihatag sa atoa. And if you can remember no, 2 weeks ago na atay nindot kay nagreeting na tun-an gikan kang Pablo na pagtipok sa simbahan, wingon din siya no na ang grasya sa Ginoo maanaa kaninyo. No, grace to you. And so I greet you with the love of the Lord. And may God's grace, no, as na nianhi ta dinhi, maybe ang uban sa ato adiri bugat ang kasing-kasing, maybe ang ubat sa diri bag-o lang ta nag-celebrate og nalipay sa mga nahitabo sa karon semana, mix ta no, mix ang ato ang pag emosyon, mix ang ato ang mga huna-huna. But I believe no na naay pulong ang Ginoo sa inyo ha. O excited ba ta na maminaw sa iyahang pulong? Amen. So kampo ta no. Lord, salamat Lord because ang iyahang pulong para kanamo mo gid ni Lord ang grasya no, the living word na imong gihatag kanamo dinhi namo Lord makuha ang sustansya, ang nutrition, ang sustenance Lord sa among pangangailangan Lord. Mga pulong sa mga tao, dili enough, Lord. But ang imuhang pulong is enough. So I pray, Lord, na kung unsa man ang amo ang kulang imong isupply, even, Lord, sa kanina, precious kaayo nimo na pulong for us this morning. Amo kaning giampo. Salamat, Lord, na naang balahang espiritu sa tanan na imuhang mga anak. Amo kaning giampo. In Jesus' name. Amen. So, I hope no, this would be a short and sweet message. But if you can remember, last Sunday, no, the reality ba, ang realidad na gihatag na sa Ginoo sa ato ang tanan na spiritual, na eternal blessing. Gihatag na niya. Kung ingon pa niya, no, dalaygon gayud ang Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Dalaygon nato siya. Mugkanta ta, tagatipok nato, kanta ta. Praise the Lord. We worship the Lord. Nga naman, tungod kay kita na anaa kang Kristo, gitagaan, gihatagan niya kita sa tanang mga panalangin nga espirituhanon. Dili palangalangin sa kalibutan na temporary, kung dili permanente na panalangin o kini nga panalangin dili gikan sa laing tao, kung dili gikan mismo sa Dios sa langit. Now, ang atong mensahe karon is verses 4 taman sa verse 6. Ephesians 1 verse 4 to 6. O ato nang ititle no na kung naa na ihatag na sa Ginoo ang tanang espiritual na blessing kanato. Unsay kinasugdanan nato? Unsa ang pinakaunang panalangin na dinhi nakasalalay na ang tanan, no? Kung unsay nag-una? What came first? So, akong basahon ng Ephesians 4, taman sa 6. Bisan, sa wala pa, buhata ang kalibutan. Gipili na kita daan sa Diyos. You sit there. Naglingkod na diha. Ako isulti para sa imo, no? Wala pa gibuhat ang kalibutan. Gipili ka na sa Diyos. Amen ba? Nga mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyahang atubangan, pinaagi sa atong paghiusa kang Kristo tungod sa gugma sa Dios kanato. Giplano na niya ang daan, ang kita mahimong iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo. Kini sumala sa iyahang kagustuhan o kababuton. Daygon ta ang Diyos tungod sa iyahang kahibulungang grasya. Amazing grace.
precious grace. No? Invaluable grace, dili mapalit. Walay kantidad nga gihatag kanato pinaagi sa iyahang hinigugmang anak. Kabaw ba ka na kaning 3 ka bersikulo mo ni sa kung sa ato pa na Christian churches na to, no, mga simbahan sa Ginoo, even sa sulod, no, naay duha ka grabe kayo na reaction. Makaingon ka North Pole, South Pole, bugnaw, init, no? Unsa man na naay uban magpasalamat ani ug naay mo uban di ganahan ani. Now, naay duha dinhi na kailangan na to sabton. Una-una na gipili ka sa Dios na walay labot ang imuhang wala pa kada tao. So, the question there is, ang Dios ang nagpili, dili kita ang nagpili. Love ba na sa Ginoo? Ang ikaduha would be gi-adapt ka sa Ginoo. Now, nagtuo ba ta na kaning tanan gihimo, na ang tanan kalibutan gihimo sa Ginoo para makatuo or maka-learn ta kung kinsa siya. Kung ingon pa sa Romans 1, no, ang langit, ang yuta, kung tan-aw na to, ang nindot kayo, even everything sa iyang gihimo, mutudlo padulong sa Ginoo kung kinsa siya, na tinuod siya o kung kinsa siya. O kung nagtuot ana, then everything na around us, no, na ay daghan kay na ebidensya na makasabot ta sa karon na pulong. Unang-una ana, kung nangutana mo, higugma ba na? Love ba na kung wala tay choice? Posible ba na love ba gyapon? Daghan kita mga illustration na no, na dili na siya love kung walay choice. Posible ba na love wala may choice? Man na nato ma-learn. Ma-learn na nato dinhi. Kinsa na yung naburos sa toa dinhi? Kinsa na nahimog amahan sa toa dinhi? Kinsa na nahimog inahan sa toa dinhi? Realidad kana na naay gugma maski walay choice ang imong gihigugma. Di ba? Gipangutana ba nimo ang baby sa tiyan sa mami? Pwede ba ikaw akong anak? Sugot ka na kami imuhang daddy o mami? Kita tanan na natao ta sa kalibutan. Gipangutana ba ta? Ka gusto, please check. Gusto ka matao sa Gusa, sa Mindanao, Luzon, Visayas. Unsa na pizza imong ganahan, sir, ma'am? Gusto ka with coffee, with milk? Unsa imong gusto? Breakfast, lunch, dinner? Na, di ba? In other words, kita tanan, na tao kita sa kalibutan, na wala tay choice. Naabay love involved? Yes. Gano man, before ka na tao, kinsa na'y nakikugma sa imo. 1 day old pa lang ka. 1 week old pa lang ka. Si mommy, si daddy, si lolo, si lola, si uncle, si auntie, si iro, si iring. Grabe ang gugma involved to someone na wala pa kalit nakabuloon sa itsura. Wala pa siya kibuhat. Pero gihigugma na nato. Love. Even. No? So, ato din na siyang i-adto pag yun sa another na kung kani siya, primera pa ni, adto ta sa segunda. No? Atong ipa-taas pag yun. Ato pa ni siyang i-push. Unsa man nato pag-push. Kabasa ko sa usa ka newspaper na to, no, sa Inquirer, na wala ko kabalo di ay, pero February, duha ka semana sa February is
Adoption Awareness Day. Adoption Awareness na time. And did you know na naanray tayo orphan crisis sa Pilipinas? Naay crisis. No, kay pila na ta karon sa tibuok Pilipinas, pila na to ang bago ra man ta naghalalan, maybe daghan sa inyo kabalo, pila ta, no? Naa ta actually sa mga 109 million Filipinos. 109 million Filipinos. Gamay na lang tingki 110 na million. Now, kabalo mo, pila ka bok orphans sa 109 million ka Pilipinas. Ka Pilipino. 2 milyones. 2 ka milyon na mga bata na wala na sila'y amahan, inahan, tiyo, tiya, na mo ka ampun or angkon sa ilaha. These are 2 million orphan children. Kana, sa statistics pa lang, wata kabulo, I'm sure, unofficial, mas daghan pa na. Nganong niabot og ingana kadaghan na Filipinos are supposed to be the most friendly, loving, family-oriented na people. Daghan giingon, no? Pero ang ingnan tamog tulo, mga disasters, bagyo, earthquake, na nanghurot tanan except ning mga bata. Naging orphan. Kaduha ana would be tungod sa kalisod sa panahon. Ang uban na mga inahan, amahan, nakadesisyon sila na kung ato ning ipadayon na magkuyog tayo ni baby, magkalisod kita tanan, masinapa siya, mas maayo na kaugmaon kung ako na lang siyang ipaampon. So daghan ilang i-abandonar or ilang ihatag, maski nasubo sila. Kaya tungkol, dili na sila makaunahuna o unsaon para mabuhi silang tanan. So, basin mas maarang-arang pa si baby kung ato na lang siyang ihatag or ipaampon sa lain. O sana, daghan man na siya og factors nga nung ingiabot o ingana. But you see, muna o sa realidad. Ikatulo is mga teenage or bata pa kaayo na nabuntis. Teenage pregnancy. Gataas na siya. So, kabalo to no, na naana siya siyempre, ang plano sa Ginoo gihatag man is para sa usa ka husband and wife. So, kabuluta na namang gisala involved ani. Naagyod no, naabot ta nganong daghan kay poor and poverty, namang yun ay sala involved, dili man sa ilaha necessary, kundi sa paligid, but nakita nato na usa na siya ka realidad. Na nay 2 million orphan children. Ang pangutana dayon na akong i-connect sa akong gipangutana ganinyo. Kung ganina naabay love sa if walay involved na choice sa tao, and makita nato kung si daddy and si mommy malove niya ang usa ka fetus, baby, no? Na wala pa sila kabalo. Ang uban pagali wala pa kabalo kung unsa lalaki ba ni or babae pa ni. Gihigugma na nato. Pero imo man tong anak, natural. Sa daddy o sa mami, nahigugmao niya yung anak. So arangkada ta. Dili na ni siya normally natural. Daghan sa ato murag tama na ta sa atong kagulingong pamilya. Maybe maka-help ni sa inyo sabot. Aduna may gugma, sakripisyo, gasto, kumuampon ka, kumuadapt ka, sa adoption, naabay gugma, no? Where's the love? Kay mo man ang usa, nganong naay dili nindot na reaksyon sa kaning
kamatuoran na gipili ka sa Ginoo before gihimo ang kalibutan. Aduna may gugma, sakripisyo ug gasto na nahitabo para ma-adapt ang usa ka bata. Ug sari again, tanaw ko sa ato ang kahimtang sa Pilipinas. Did you know na dinhi sa Pilipinas usa sa nasod na lisod kaayo mo ampon. Lisod kay ka mo adapt. Daghan kay kakagian na process. Daghan kay requirements. Ug kung dayuhan ka, dili ka Pilipino, na gusto ka mo ampon og Pilipino, mahal ang imong bayaran. Mahal imong bayaran. Kung Pilipino ka, grabe nang gali imong requirement. Kung ingon pa sila na daghan gusto mo ampon pero na-discourage sa ilang kailangan paagian. That's sacrifice and cost there. Dili sa yun. And so, do you see na ang gugma sa Ginoo, naghihigugma kaniya. Gipili kaniya before wala gali kani pili sa yaha. Naingon siya, gihigugma na tika, i-adapt tika. Naabay gugma involved, makasabot ta. Mas masabtan na to, kung matanaw ta sa iyahang the way, gihimo niya kita, kay usama na mubalik sa iyahan na masabtan na to atong love. Di ba? Ang atong kaminyoon, masabtan na to ang love, ang kinsa ang Ginoo. Even di ay, kung maging ginikanan ka, even di ay, sa kaning realidad na nay orphan, na mahimog or ma-adapt lugar. So, muna siya ang pinakauna na panalangin na dinhi nganong naluwas ka, nganong nakasabot ka, nganong katuo ka sa iyaha, nganong madawat ni mo tanan, panalangin na espiritual, gagikan sa langit, forever and ever, through Jesus Christ, diri nagsugod. Dinhi nagsugod. Gihigugma kaniya una. Gihigugma kaniya una. Ang unang panalangin sa Diyos, di ba? Tungod sa gugma. And danaan ko sa tao, kaya ang atong reaction is, dili man ni gugma, Lord. Dili man ni siya love, Lord. Pero kabalo ka, na tao ka, naghihigugma ka, dili sa kalibutan, sa imong ginikanan. Wala pa kay buot. Giplano na niya daan nga kita mahimong iyang anak, pinaagi kang Kristo Jesus. Makaingon ta kanus ama na niya giplano og wala tay di kita kalusot. Ephesians versikulo 4, bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Ako pangutana sa inyo, before gibuhat ang kalibutan, naa na ba tayo nabuhat maski usa ka butang? Wala. Naa na ba ang sala? Wala. Pero giangkon o giampon ka na niya. Unsa may gastuhon sa Ginoo ato? Ang iyang bugtong anak na mo suffer o muday para sa imuha, para mapalit kaniya. Bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Kanisa nakamatuoran, nagipili na kanya daan, na mahimong balaan, pinaagi kang Kristo Jesus, dili nimo ni siya mawala sa kamatuoran sa Bible. Daghan kay kag putlon sa Bible kung dili ta makasabot or ganahan ani. Kay nga naman, it's all over the Bible. Now, if you remember ang atong wali last year, or last 2 years naman siguro to, sa Mateo, naingon man ta, na ang sovereignty sa Ginoo na mopili siya, gigugmaon ta niya una, og ang ato ang kailangan na motuo ta niya, accountability nato, kung dili nato sa tuuan, tinuod man ang duha. Tinuod kani. And so, nakita nato, if tagaan ta mog tulo lang kabuok, 4. So isuroy ta mo sa Biblia, 4 ka
pruweba na dili lang nigikan sa Episo, kundi sa pulong gini sa Ginoo, ang pinakaunang gihatag na panalangin sa imuha is gihigugma ka una, gipili ka una sa Ginoo. Ingon pa sa Matthew 5:34, ug ingon ang hari, moingon ako sa mga tao sa akong tuo. Kamo nga gipanalinginan sa Dios nga akong amahan, ang kuna na ninyo ang giyang harian nga giandam alang kaninyo. Kanus giandam ang imong gingharian nga ihatag sa imuha, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Grabe, no? Sa tanan anak sa Dios, wala pa ta na tao na giandam nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Wala pa na buhat ang kalibutan. Gipadayag 13. Ingon diha na kining mga mananap simbahon sa tanang mga tao sa kalibutan kansang nga ngalan nga wala malista sa libro nga gilistahan sa mga may kinabuhi nga walay katapusan. So naay nalista, kabaluta sa halala na yung mga lista-lista, no? Naay nalista kadus apa sa wala pa matuga ang kalibutan. Katong wala na lista, mao ni ang musimba sa yawa ug sa kalibutan. Katong na lista, daan sa kinabuhing sa libro na gikuptan sa karnero na si Jesucristo nga gipatay, ang karnero nga gipatay. Grabe, no? Wala pa na human na ang lista. Wala pa sa gipatay kaning karnero. Na sa iya ang lista. Ang mga ngalan na maluwas ug dili mo simba sa kalibutan. Akong masulti nimo ana ba? Kung naay mupadulungay diri na nuclear bomb, mubuto. Wala man tay kalaban-laban, di ba? Patay mangyud ka, di ba? Milagro lang ang mahitabo, ang imong kailangan para mabuhi ka. Kung ang imong huna-huna is ang power ni Satanas, ingani na kagamay sa kumingking o ang gahom sa sala, o ang kamatayon na iyahang ihatag ana or ang kapalit ang penalty ana nakaya-kayaro na nimo makaingon ka ay di magid, no? Pero ang realidad is kung wala ang grasya maanaa kanimo, sure dead man ka sa sala ug wa kay kalaban-laban ni Satanas. Sa wala na lista ani na list, ang imong gihigugma gyud naara gyud ka og lipay ra gyud ka na naka sa kalibutan. Ano man, naaman din ni tanan sa kalibutan ang imong ganahan, ang imong gihigugma. Kailangan pa ka kuhaon, pukawon, ibuhi balik ang imong patay na kalag para makasabot ka sa imuhang kahimtang. Kinsa man ang kwaon sa Ginoo, ang i-transfer sa darkness to light, ang iyahang gipili o gihigugma. Usa na pud na karealidad. Ikatulo, John 15:16. Dili kamo ang nagpili kanako, kung dili ako ang nagpili kaninyo. The way we understand and receive na to ang gospel is ikaw ang naghimo sa desisyon, pero ang nasta nato is kita, nasa ato ang sinugdanan. Sa ato ang pagtuo o nganong naluwas ta. Pero ang realidad sa maayong balita is even ang imong desisyon gumikan di ay sa Ginoo, even di ang imong pagtuo gihatag di ay sa Ginoo. Na makaingon ang Hesukristo nato, dili man kamo ang nagpili, gitabangan man tamo. Gikan man to sa ako meaning kung kinsa man ultimately imong tagaan og pasalamat or credit,
I hope and pray, dili ka moingon, salamat akong kagulingon, na nagtuo ko sa Ginoo, busa na luwas ko. I hope dili mapadulong atong pag-ampuan no? Oh, praise me, no? Praise me. Kay ngani ang ako ang kahimtang karon na naluwas ko, giluwas ko sa Ginoo. Kung dili aman ni sa padulong, salamat Lord. Dili di ay to ako, kung dili ikaw ang niluwas kanako. Gipili ko kamo aron manglakaw ug mamugnga sa mga bunga nga mulungtad. Aron nga bisan unsa ang inyong pangayuon sa amahan, pinaagi sa akong ngalan, ihatag niya kaninyo. Nagsugod imong unang panalangin, gipili kaniya. Dili ikaw, una ang nagpili sa iya. O kani kaupat, daghan kayo, no? Tagaan ang tamang upat. 1 Peter 1:1-3. Nagpangumusta ako kaninyo, tanang mga pinili sa Diyos. It's all over the Bible. Ang mga pinili sa Diyos, kumusta? Grace to you. Gipili kamo sa Diyos, nga amahan, gikan pa, kaniadto sa katayuan, nga himuon niya kamong iyang mga anak. Pinaagi sa Espiritu Santo. God loved you first. God decided to adopt you first. Now, adto ta sa maybe ang reaction o response ani. Because mixed response pa man ni so far. Og sure gyud ko, naas nang minaw ta karon dinhi, naagid sa ato adri struggle pagyapon, mix pagyapon. Really? Unsa ni akong free will? Unsa man dito ako akong desisyon? Wala dito siya nag-count? It counts. Pero ngano naka-desisyon ka? The credit goes to God. Pero unsa ang response sa pinili? Tan-awon nato unsa ang normal na response para ma-check nato kung normal ba atong response. Mura kang mag-check og BP, di ba? Unsa ano yung pagkabalo kung okay imong blood pressure? Di na ka high blood, wala ka sa high blood ron, di ba? Unsa ano yung pagkabalo kung taas din kay cholesterol? Dapat na kay nahibaw-an na unsay healthy na standard. Di ba? Para maka-check ta kung sakto ba or healthy pa ba ato ang mga reaction or response. So naidwa ka response, no? Maingon sila, di ko ganahan ni. O na maingon, praise God. Check na to aning duha ang healthy response. Tagaan ta mo og maybe isuroy na pud ta mo tulo or upat. The blessing sa response din, no? Unsay healthy response sa mga napili. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo. Sa ang dili gipili, dili chosen nation, katong nailiwit man ni sila, di ba? The Gentiles. Dito ra man ta sa New Testament nakatilaw sa ingani. Nalipay sila o gidayig nila ang mensahe sa Ginoo. O kadtong nipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Healthy response number 1, ang gipangpili sa Ginoo, nalipay, nidayeg sa Ginoo, ug nituo sila. Healthy response number 1, nalipay, nidayeg, ug nituo. Sa 2 Thessalonians naman, 2:13, mga igsoon, angay, kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo kay gipili kamo sa Ginoo sa Dios sukad pa sa sinugdanan aron maluwas. So unsay dapat di ay reaksyon sa na naluwas ta kay tungod kay gipili ta sa Dios sukad pa sa sinugdanan? The healthy response sa napili is magpasalamat, angay magpasalamat kanunay.
Angay magpasalamat kanunay. Praise God! Praise you, Lord! Abot na lang sa langit, wag po naman. Lord, salamat ka po, Lord. Salamat ka po, Lord. Grabe, no? Kanunay. I think, ang kanunay, tama na rin kalimutan. No, ang kanunay nila is, na rin kinatapusan. 1 Peter 1:3-4. Again, magpasalamat kita sa Diyos o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Again, the response di ay sa giluwas, giampon, gipili sa Ginoo, gihigugma sa Ginoo before tanatao tanan or before niya gihimo ang kalibutan tanan is magdayig, magpasalamat, musimba sa iyaha. No? Ingon pa sa 1 Peter 3:4, naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarug. So, ang response di ay sa nakadawat og nakadawat ani naglab ni Lord, gi-adapta, gihigugmata niya, is paglaom di ay, instead of mawala ang ato ang salig sa iyaha, kay nganong imuman kong giluwas, pinaagi ing ani, Lord. Nganong wa na lang man kanihulat na 18 years old ko, na maka-decide ko kung kinsa akong butaran. Kinsa akong tuhuan. Nganong nag-una-una man kanako. Nganong imo man kong gibutan. So kung money ang standard na response sa gipili o gihigugma sa Ginoo o daan, gi-check nato ang atong BP. Kumusta ang kasing-kasing? Kumusta ang cholesterol level? Kumusta atong blood pressure diha, mga igsuon? Ang unang panalangin na gihatag sa Ginoo, mao ang siya unang nahigugma kanimo. Ug siya mipili sa pagsagop, sa pag-ampon kanimo, sa kantidad na gibayran niya na muantos ug sa kamatayon ang iyahang bugtong anak. Among gi-invite, no? Before we close, if naagid mo'y ka-struggle pagid mo, feel free, no? Na doulon nimo kami ni Pastor Joe and I are here after the service, no? We would be very happy to talk to you, pray with you about it. And usapod nino ang realidad ani mga dear brothers and sisters, ganong usani siya kapag laom na dili matarog. Ato man tong giingon sa first week of this Ephesians, no? Walay imposible luwason sa Ginoo. Walay imposible luwason sa Ginoo kung ingani ang iyang pamaagi. Katong ikaduhang pamaagi na atong gusto, na dapat kita ang go-decide una before si Lord moingon, ako kang higugmaon ug amponon, mo na walay pag-asa diha. Kay kung imong gibutang ang pag-asa nimo sa tao na mopili sa Ginoo, naa kay uncle karon, na kay auntie karon, na kay ginikanan karon na wala pa naluwas. Na kay mga anak karon na nasaag na, wa kabalo. Nganong imo mang gibuhat naman ang tanan nimong gibuhat, dapat gibuhat o gihatag nagugma sa ilaha, pero nganong nasaag ra man gihapon, dili ka makasabot. Kung imong ihatag ang imuhang ang imong pag-asa o paglaom na ang tao mo pili una sa Ginoo, matarog ka, permanente ka, matarog. So, kabulo ko, hanahantod karon, mix pagyapon ni siya. Pero dili nato ma-deny, my friends, naatay idea na ang healthy response di ay is praise. Dili di ay kanang malain, mahiubos, masuko.
So maybe gusto ka mo wrestle with that. Maybe you want to go to the Lord with that emotion nimo. May the grace of God then be with you. Magampo ta. Ginoo, salamat Lord, kay kani mo ang gipili na pamaagi Lord, aron maluwas ang usa ka tao na patay ang iyahang kalag. Ang usa ka tao na nalumos na sa iyahang sala. Ang usa ka tao na padulong na sa impyerno. O ang muna ang iyang karapat dapat lang gyud na padulungan. Patungod sa imong gugma, tungod sa imong grasya. Gihigugma kami nimo una. Gipili kami nimo una. O I pray, Lord, na dili kami mga angpon na mga moingon. Na mga ampon na anak, Lord, na masaag o moreklamo o magbagulbol. Kundili, Lord, mga ampon na nasaag, nagbagulbol, but in the end, naminaw kanimo o naghinulsol o nibalik o nisalig kanimo. Kaya ikaw, Lord, naragyod sa imo, Lord, among pag-asa. Naragyod, Lord, ang true love na nasa imo, ha. Even sa kani imong gipili, Lord, na pamaagi. Nagipili kami nimo una. Ihatag nimo ang pinakauna na blessing. Wala pa kami na tao. Wala pa nimo gibuhat ang kalibutan. Imo na kaming gitagaan og blessing. Salamat, Lord, sa tanan na naminaw. Og dapat yun, Lord, og ang may gid kami magpasalamat kanunay ngadto sa imuha. Tungod sa imong gugma, gipili kami nimo. Sukad pa sa sinugdanan aron malawas. Through Jesus Christ our Lord. Amen and amen.